kauban. Sige boleh dia udah kayak diskarte dito na, wala sugo deh, wala pasugo to. Ha? Udah ka pasugo sa inyong balay deh, naman ka din standby. Ah, giingan ako ni mama ko mag-standby daw ko dere. Hindi mo man sugo. Ay kanang giingan ako siya. Nung standby ka diri. Oh, Nananghid ka. nananghid ko. Awoy. Pasig na kay chicks ka uban diri. Wala oy. Yung estayla ng pangutana na. Nung tana ra gani ko no kani tingala man gugugod, stepping nimo nga nag kuan ka diri nag standby kay ko ra isa. Wala ka pasugo si mong mama dito. Mana makusugo? Nagpasugo ka ganina. Oh, Sa may mga sugo na human nimo be. kanang bitsin, Nagpet bitsin. Unsa pa? kanang mantika o kuan kanang toyo. Nagpasugo ka ganina. Maayo, good boy ganina nga klase nga bata na. Mo ni nindot nga stepping tumano nimo. Nakoy kambyo atong kuan kwarta nim sa mama nako. Nay kambyo ni bilin. Nya gyud sa nimong kambyo. Ay mo ana to. Bida na po de kay datong di ay. Na po de kay suhol di ay. Magpasuhol pa kasi mga magsuguon ka. Kuan mo na plite. Nay piti. Ako sa una, suguon ko sa kong mama. Wala gyud may suhol. King ano, madlok may sa mong mama kay masuko mamamunal mi gyud to. Suguon mi automatic sugot dayon ikaw sugot dayon ka. Basig tapulan po ka, di po ka musugot og way plate. Tapulan. Ikaw ra tapulan kay di man ka matugo. Kasi di masugo. Ikaw, Ako di masugo. Ay automatic ay. wa man kay kambyo. Aliti mo. Sugo no. Maninood ba ka? Sumong ka na. Ang kambyo. Nasa mo ang kambyo nakuha na nimo. Oo. Gipalit na kong kayo. Ipalit mo. Bida ni mong tiradam. Iyo kay kag stepping na believe gi ko sa imong haway. Ah! Di man gani ka masugo si mong asawa. Di musugo ko eh. Kita day ka. Nakay kambyo! Ipalit ni mo sa hayo! Wala mo gani di ko magpasuhol. Di ako kambyo. Di para sa imo sugo ka. Kay imuhang Isugo kambyo. man ko! Eh, dili man na mayo na nga ang diskartihan ng stepping na. Stepping. Mauna! Stepping kay na! Kana? Oh! Tukli ang gina-stepping nimo. Tagpila. Kanang 20. Ay, mo sa una. Maka-stepping, manggaling ko por tagpiso naman. Piso ra? Piso ra mo ha? Oh, piso. Oh. Liba ka! Ano man? Kay piso ra mo kambyo. Klaro eh. Gusto na ko dakoon, di ba na pwede na karong panahon na. Ulit na siguro yung mama. Di siguro patagal sa una. Tagaan man mi, bro. Mao lang ipod kay tagpiso ra po. Dus. Karon? Sa una, karon dagko na kay inyo ha. Ayahay kay mo karon. Ikaw, piso ra. Oh, piso ra ako ah. 20 amo ka karon. Liba kay ka. Mansik ba?